Gikwestiyon sa kampo ni Pastor Apollo Quiboloy ang legal basis sa pag-freeze sa accounts ug assets sa pastor. Pagpadakop kang Pastor Quiboloy, politically motivated, sumala pa. Ato ibalik si Kent Abrigana. Nangita karon og legal basis ang kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy sa pag-freeze sa bank accounts ug assets sa pastor. Adlong Huwebes dihang nagpagawas ang Court of Appeals og freeze order sa pipila ka bank accounts ug properties ni Quiboloy. Nahimong basihan matud pa niini ang mga gipresenta nga dokumento sa Anti-Money Laundering Council sa ilang petisyon. Sumala sa CA, duna matud pa'y reasonable ground nga ginagamit sa pastor ang iyang bank accounts sa unlawful activities o predicate crimes sa Pilipinas. Lakip ang alleged solicitation of donation sa maong religious groups sa Estados Unidos. Epektibo kini sulod sa 20 ka adlaw. Sumala kang attorney Israelito Torion, usa sa mga legal counsel sa KOJC. Kinahanglang tukion pag-ayo sa Department of Justice ang nahimong basihan. Pero nung nag-interview kasi yung DOJ spokesman na yung basis daw nila is yung nandun sa United States of America, kailangan talaga suriin ito ng masyado. Bakit po? Meron naman tayong territoriality principle insofar as crimes are concerned. Those committed in the United States of America, as a general rule, should be tried in the United States of America. Interesado matud pa ang kampo sa KOJC nga mahibawan kung unsa ang mga ebidensya nga nakasulat sa petisyon nga nagapamatuod nga ginagamit sa pastor ang mga gi-freeze nga bank accounts ug assets sa giingong unlawful activities sa pastor. What are evidences that they can show to link, to cause the reasonable relation between the so-called unlawful activity with the particular properties that are owned by the kingdom. Sumala pa, ang kwarta o property sa KOJC, gikan matud pa sa ilang mga miyembro. Samtang, nagatuusab ang kampo ni Quiboloy nga politically motivated ng pagpadakop sa pastor. Ilabi pa nga close ang pamilya Duterte kang Pastor Quiboloy. We have reasonable grounds to believe that all of this is political. No? That's our belief. We may be mistaken, but that's our belief that all of this is political. The closeness of Pastor Apollo Quiboloy with our beloved former President Rodrigo Duterte. Sa karon, ginaulat na lang nila nga makuha ang official copy sa freeze order gikan sa Court of Appeals. Una na nilang gibutya nga mag-file sila og motion batok sa maong freeze order. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.